akong nabantayan, lahi ragyod ang mga batan-on sa mga baryo ug mga batan-on sa syudad. Kay sa mga baryo, ang mga tao, ilabi na mga batan-on ug mga bata, makakonsentrate pa sila sa unsay pinaka-basic ug importante sa kinabuhi. Sama sa pagpalig-on sa ilang pagtuo, manimba, magampo pa, dayon daghan kaayong aktibo nga mga lagad nga mga sakristan ug mga youth, ug ilabi na sa tanan, ma-appreciate pa nila ang silence. Pero abi ninyo sa akong nabantayan sa syudad, dili kaayo na nato makita sa mga batan-on ug mga bata. Kay ang mga batan-on sa syudad mas na-focus sa pangkalibutan. Like unsay uso nga music, no, nga kalibutanon, unsay mga bag-o nga mga dula, maunang gadungo ra pirmi gaatubang sa ilang mga gadgets, mga cellphones, unsay bag-o nga TV shows and movies, mga sikat nga mga artista sa kalibutan, ug lugos na ta makakita ug batan-on nga mag-church visit, musulod sa adoration chapel, maglingkod og 30 minutes to 1 hour atubangan sa Blessed Sacrament. Ako gani, magmisa ko og mga batan-on sa mga eskwelahan. Maningkamot mangyud ko nga dili boring ang akong wali, pero abi ninyo, muhilom lang gamay ang misa. Musugod na dayog panglihok ilang mga sampot. Dili na sila mahimutang, dayon musugod na dayon og kasaba. Maunang kabantay mo sa mga syudad, uso kaayo ang mga batan-on mag-apil-apil, ma-attract sila sa mga sekta nga nag-offer og noise or kasaba. Mga banda, no, in praising God, og dili na nimo na madungog nga sila mo apil sa holy hour, kay boring. Silence is boring. Prayer, meditation is boring. Then ikaduha, dili na kaayo sila concerned on pangginoo, mga pag-ampo, pagsimba, kay mas na-focus na sa kaugalingon, ug kaugalingon. Unsaon nga mugwapa, mugwapo, physical nga anyo, kana na. Ug ikatulo, kabantay pud mo nga daghan ng kaso sa mga suicide, mga depression. Kay ang mga bata, ang mga batan-on, dili naman sila makakita sa ilang kaugalingon. Saba na kaayo ang palibot. Wala na gyud ang focus, ang concentration. Maunang mga igsuon, ayaw og kabalaka. Dili pa ulahi ang tanan. I would like to ask you, please help us. Ilabi na mga ginikanan. Dili pa ulahi ang tanan. Atong padak-on ang mga bata nga mubalik unta sila sa unsay original, unsay basic, unsay pinaka-importante sa kinabuhi. Kana bang atong tudluan ang mga bata nga unsaon nga malangit sila, unsaon nga mabuutan sila kaysa mo focus sila sa ilang physical nga anyo, unsaon nga mahimo silang lig-on sa pagtuo, kanang mo appreciate sila sa pag-ampo, kanang musimba sila, ug ilabi na sa tanan, kana gyung silence, kay nawala na nakaron. And yet remember, silence is the language of God. You cannot talk to God, you cannot listen to God when you are noisy. So mga igsuon, palihog, magtinambagay ta sa usag-usa, ilabi na atong tabangan ang mga batan-on ug mga bata. Dili pa ulahi ang tanan. Ato silang i-form, ibalik sa unsay original, classic, mga pinaka-importante sa kinabuhi.
dili lang yun unta magpadala sa kasaba sa kalibutan, sa kagubot sa kalibutan, sa kakomplikado sa kalibutan. Lami unta paminawon sama sa giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo nga ang mga tao mangandam niining gitawag nga life after death. Kana mo'y atong balikan. Ibalik na sa mga bata. Unsaon nga mamaayo ilang batasan, mulig-on ilang pagtuo, mo-appreciate sila sa Ginoo, pag-ampo, di na kay naton ang makita. Pero ato pa nang mapabalik nila. Please, please, please. Okay?